ug karon sa sumbay ni atong sulilanon nga naguluhan. Hugas! Biginto! Paghilas sila sila. Mukaon ko kanus ako gusto mukaon. Ayaw siyang pasamok sa mukha nako. Kay ludoon ko kung magtanaw siyang naon. Nga, karon na lamang. Bawal ya! Thank you. Hala na dang. Nakadungog na ka, giunsan ako siya sa pagsampek. Day, palapdi pang imong kasing-kasing. Pwede ba? Ay, natungod ni mo dang, ako ka nabuhatan. Ang panguntahan na lamang, hangtod asa ka kukutob ning ako agpailaw. Hula-hula ang umaabot nimong anak, Inday. O, mapatasan na nimo ang imong pailob. Ayaw kipadaogan ng minaldito ni Daddy, okay? Tungod og alang sa imong kaayuhan o kaayuhan sa umabot nimong anak. Ibutan sa simong hula nga nara ko kanunay simuloyo. Salamat ka ayo dang. Ma? Oh, Dili ka na diya? taon-taon na yun. Layo kang imong panlantaw, anak. O sa imong gihuna-huna, ha? Ikaw, ma. Ha? Nakasiguro ka nga ganahan ka din eh. Di na ko usikan ang kwarta nga akong kitagana sa imong ugma. Kunaapan ako ang pagduha-duha, anak. Okay. Akong iampo, kawaon tayo masugatang problema sa imong pag-istar din ha. Pwede ka magsulti. Sud! Kung doon na reklamo sa kung tinagdanan ng imong manok, ingnon ta ka. Basura ang imong kaugalingon. O ginaitan ka bitaw ka? Nga wa ko'y gusto ang kanahan nga katabang. Imong ikong gipugos sa pagpakasal niya. Karon, ayaw ko basura sa gipakita na kung pagtagad anang babayhana kay prangkahan tagang sulti. Nga tungod sa imong pagpugos nako nga mga sawa ng uplok nga dako. Mag-antos siya uban ako. Dad, ayaw kalimot. Nga wa ginaisipyat si Inday sa iyang mga lihok. Isip atong katabang, adtong panahon. Nga wa pa nimo siya kabuangi. Saksi ko sa iyang pagpailawom sa imong gahom. Kanunay na nagkinto, nga dili makasa din eh. Mao nga, ang angay unta nga imong ihatag niya. Ihatag nimo ang tanan. Tanan na respeto. Kay parehas nimo. Nasa gunay damgus Inday. Nay damgusin kinabuhi. Pero imong gipatol, dang imong gihugaw-gawan ang iyang pagkababae. Unsa man imo kong gisilmunan? Bahala na kung saan nimo pagsabot ang akong pagpakigsulti nimo. Ako lang ning gibuhat. Aron nimo ma-realize na dili sa taon na siya angay nga insultuhon, pasakitan og sulti. Tungod kay waysa nimo si Inday. Nga lumingon ka magbuutan siya, ha? Nakadungog ka! Kung giunsa ko sa pagtubag-tubag anang kanahan. Ikaw man nagtudlo aron kasuklan niya. Kung may garbo ka, naasad siya. Parehas sa mong tao. Ayaw ka libot yan, ha? Ulos mo gilalang sa Ginoo. Mao nga, huwag tayo angay nga mo pataas. Kaya naklahiran ninyo, no? Doon na kayo dagang kwarta, o sinday, wa? Huwag magaling na may suda dinig. Igsil binato, pero mo. Pero ay rason, ngayon mo na pala mas tamasan. Tungod kayo magisilduhan. Kung doon naman siya katungod na mo tawag ni mo kay iyak ang amo, ikaw sab, doon ay katungod sa pagpreserba sa iyang dungog. Dili kay imong hugaw-hugawan. Jod, husto na, ha? Husto na. Nana! Ako na kang gipakaslan. Kunya, unsa man may mo reklamo? Ang imong pagtatar na Inday. Dili ginunta ka na lisod buhaton. Ha? Kanang imong giingon ako. Kulog na ako ng wak-wak nga dako. Nanasad. Kung dili mong gugugman nagsugo na ako. Aron ako sa hilabtan. Ha? Nakabati ka? Ang kauhaw. Kauhaw nga sa lawas nun nga panginahanglan ang nakaingon. Nga imong gipaundayonan, tungod para nimo. Kinsa ra ba si Inday? Nga usa lang katabang, di ba? Oh, Dad, karong panahon na, mauna unta ang higayon nga mamawi ka. Aron makuha ng mga sa nga imong nahimol dinis kalibutan. ha? Oh. Hello? Oh. Ikaw ni Sabni? Tingog mananap. Hoy! Ayaw
usika akong oras, ha? Kung unsa imong tuyo, isulti aron ko maibaw. Oh, Tingog! Baboy. Oh, Luog. unsa? Upos na lang kaayo ang panahon sa imong pag-star in Albutana. Unsa? Dad, kinsa na? Abi. Hello? Bye. Kinsa to, Dad? Huwag ko makaila. Gisugdan na sa pagsumog sa kanahan. Wagi ka makaila? Wala ba ito babae? Harsh lang ka ay tingog. Murag ituyo. Maulig gisulukan ang mayos kong dugo. Kinsagyo kami siya, umanong ako may napili nga tripingan. Tingali ko sa iyo mga natilawan. Jod, ikaw no? Kung musulti ka, murag imong ipalutaw nga ako may labing bukirok sa tibuok kalibutan. Kaya dili di ay. Pero, kanina ito na. Nakalabay naman to. Ato na to kalimtan. Nya, wala naman sablang akong inahan. Yang bubating ka sakit. Kay mi pahuway naman. Ah, Ang karon, oy atong usbon, Dad. Haba? Dad, tudluin ang imong kaugalingon sa pagdawat ni Inday. Kaluya ang umabot ng inahan sa imong anak. unya nagmabuang ko. Oh, Dad. Ako pa ni mo no? Imong ipalayo na ako kanang babayan na. Itingalig malimot ko, matuok ko kanang babayan na. Dad, naibaw ko. Gisapot lang ka karon. Wa ko magkomedya. Dili ko gusto nga maatubang pa nako kanang kanahan nga nako. Maong kuhai ko laing makatiman ako dinhi sa bahay. Katungdanan si mong asawa ang pagsilbi nimo. Maong ayaw pagbinata, katiguang ka na. Oh. Kada kong swerte nimo, di Inday? Ha? Di na ka mahadlo ka mapasagdan ka kay anad ka na si Inday sa pagkatiman nimo. Pangitai ko laing katabang nga mga pulis ang dapit. Aron makalaom ka. Nga dili masugumat nako kan babaeng kundatan. Imo ipasalig ni Inday ang imong pagkasirok? Ha? Oh, Gusto nimo ipalutaw? Nga gidani ka ni Inday? Sus. Isulti na sa mga taong babawg utok. Ayaw na ko, Dad. oh, sige, sige. Imo mo lang idulduhon ako. Ipaniguron ako nimo. Nga maugtas gid nako kanang babayan na. O, ay lang sa kupadungag pakit, Hey! Kaya sa tanan nga dili na ako gusto, Dad, nahibawag ka. Ha? Kana, ang dili na ako gusto. Oh, Pasidan ante ka. Ayaw yataki ang katungod sa usa ka babae. Dili na ko gusto nga masubli pa diya sa uban ang imong gibuhat ni Ate Lovely. Nadara na akong amaam ang akong kaugalingon tungod kay bilaom pa ko. Nga mausab ka ra. Hangyo lang ako, Dad. Nga dili unta mo pakyason ng akong ginauman. Pastilan. Hangtod karon. Dili pa magyapon ako magatuo nga nahimo na akong asawa sa mayor ni ining lungsura. Bayaan na. Pastilan, di kini mo matagan ang swerte. Kay swerte magining ako ag naangkon. Swerte ba God? Ay, di among kalit lang ko nahimong asawa sa usa ka tawo nga tinamod sa mga tawo ni ining lungsura. Mura mong magic ang nahitabo. Pero, nakita na ako nga wala gayod mahimuot si Sir Victor. Si Victor Redentor. Wala siya mahimuot sa nahitabo. Para tingali niya, lupig panigidat ugan sa langit o sa yuta. May reason! No, ganyan, hindi baka maamor respeto na masubgamak gayad. Gabaan gayad. Patagmon gayod sa Ginoo. Ay, kung dili palang tingali, no? Mahadlok niya nagbayura nga maghiko. Kaya naghiko ng tingali na. Hindi malas kami abot niya. Katihaw mo, ha? Tiyaw mo? Inilasa ka isog nga mayor. Nabitik lamang og usa ka katabang. Ay, pastilan. Ay, thank you, good dong, John. Kay ikahangad pa rin gihapon rin ako ang ako agtang human sa pagpanamastamas sa imong amahan nako. Kay iya magyud gibarugan sa atubangan sa altar sa simbahan nga gitambungan sa mga daghang mga tao tungod kay gusto mong ulyuso kung tinuod ba nga gipakaslan ko sa ilang mayor. Ang ihalang ubos nga katabang gipakaslan.
Hala, ay! Murag lingaw lagi kayo ka. Aday, kisa may dili malingaw ining lupig pa man ako yung nakadaog og grand jackpot sa luto. Imagine ako nang nahimol ako galit og first lady ni ining lungsura. Jackpot yung tinuod ka. Ana ha, pirmihan ang imong katawa. Ayaw tagig luna ang kaguolsod sa imong kasing-kasing. Kay nakapahos naman ka. Smile, cute. Ako mo smile ko, pero ang imong ugangan, ay, nagdasakit ang dugan. Ay, nagtagda uy. Buhata lang yun ang imong katungdanan nga to niya. Wala man oy, himong kausaban sa kong mga lihok sod ni ining balaya. Ako pa manggihapong tumano ng akong trabaho, pero sa una, kikisa pa milain. Naara ko, katimbang ko nimo. Kay ba naman sab na ako ang iyang anak? Mutabang tas lihok ko din labi na sa pag-andam sa pagtaon. Kaya unsaon man sa pagkakaon nila kung dili ta mo hikay. Atong sawaan ang gibuhaton sa usa ka asawa, sud ni ining bayan. Ay, dili pwede nga ata na atong sawaan day. Ay, siya may buti mong ipasabot nga mo apil ako og labing-labing ninyo ni John. Wala, si Daddy pasi na ay gikinahanglan ato Sweetheart! Sweetheart! Unsay imong gikinahanglan? Kinsa imo gitawag? Sweetheart, iya. Kinsa imo gitawag? Ay, ikaw, God! Malay pa pwede kong ang tawag na sweetheart. Malay pa kong tawag nga sweetheart din nga ikaw may akong bana. Hoy, inahak! Ayaw ko kabuang ihabuang na kata. Kinabuan ko na. Patay. Kinabuan mo dito. Biset, ambisyosa ni Iringa. What? Usap yung tawag-tawag na kong ingala, ha? Pusgagan tayo ka! Kung sa ron? Wala dungay! Siya dungay! Ay, may ulbong kaspas imong amahan. Pero, sagdi lang una na sila. Maminaw lang sa ta. Kining... wa ba day ko katungod sa pagtawag ni mo, sweetheart! Nga bana naman tika! Ha! Ambisyosang Iring! Ngalo ka? Kuan magod, sir! Sir naman, bana naman tika no. Sala may tawag na kung hindi mo kapatawag, sweetheart! Ikaw ba? Basta dili magugong ni katawa ko, kay mura man ako gud og gigitik nga imo kung gitawag og ambisyosang Iring! Nga, ikaw! Sala may akong itawag nimo nga may pamabdos sa usa ka Iring! Hoy, paluway! Batig naong! Ha? Bawas ko tumangan! Ay, nalangkad ni mo, love. Unsarasad, ha? Unsarasad? Kinsarasad ko? Ay, si Mayor Victor Redentor. Salbahisa ka! Nga umiabot ka na yung taon sa kong kinabuhi! Kinangita man akong trabaho ni Adto! Unya, gikaluyan man ko ni mo. Ma'am, ni anak ko. Ay, okay naman ginuta to agdagad ha. Atong panag-uban din he ba? Kung wa pa lang po ni mo ka ma. Ayaw, gitiwasin! Ayaw, tiwasa! Peace. Kasabot sa taon ko sa ako ang gisulti, ha? Kay, purya-buyag, mag-graduate sa buya kong high school. Patiwasan siya, Dad. Usa! Nausa ka, Jun! Pigraduate man dito og high school si Inday. Mao nga patutungan sa college. Sa eskwela. Pakuha kurso. Patiwasa. Aron di siya maiwit nimo. Uy, Jun! Huwag to'y labot kung makahuman o dili ba kayong babayan na kay... Imo ng asawa, Dad. Imo ng asawa. Maong imong katungdanan ang pagtabang niya aron dili siya mabihayin sa mga Ayaw glabda ko, oh! Tungod na lang babayan na! Buiset! Inday. Okay na. Okay na, dong. Ay, kablakan ako, dong. Dili ako magpaapitar sa gipakitang sinalbahes. Imo ang amahan. Okay na. Basta kadili lamang ko niya dapatan. Pero Inday, ako tutumanon ang akong giingon. Nga mo padayon ka pag-eskwela. Na, ayaw na lamang dong, ay. Dili Inday. Ako nang buhaton para sa kaayuhan sa umabot nimong anak. Ako pagigsultihan si Daddy, bahin anak. Gikinahanglan gid nga mahitabo tungod sa imong estado karon. Host na si Jude, Inday. Ni ana ang oportunidad. Maong ayaw likay. Ayaw ka bala ka kay dili ka na mo kasagdan. Ni ami si Jude nga motabang nimo. Ayaw lang ipalibari si Jude sa iyang kitanyag. Unsa may imong kawawan nga tabla na mag-anak nimo si Jude. Kay ikaw naman nun ang asawa siyang amahan, di ba? Tumani siya kay makaayo-kaayo na para nimo ug sa umaabot nimong anak. Ay, ako lamang ka nang huna-huna, day.
Didot tayo tadawon gikan dinhi ang tibuok lungsod unsa no? Oh. Nahibaw ka ba, ma? Nga gamay pa kong bata. Uban ni ila kinsa nahimo ng silingan ni Lolo. Ang hamili sa ubos. Magpundo o magpunay hangad dinhi sa bungtod nga gitarukan ining nahimo namong bahay karon. Naibog gid kaayo may ining bayan ni ila. Parehas ming nangandoy nga konsertohon lang, makahuman may og eskwela. Unya makatrabaho sa gawas para makasweldo og dako. Magtigom yun mi og kwarta. Kay parehas ming nagdamgo nga mong patukuran og parehas ini si Lolo ug ang iyang amahan. Dalipay kaayo ko kay wa ka di ay maiwit sa uban. Nakahuman ka gid og kurso anak. Sa panabang ni Mayor Victor. Ha? Utang kabubuto na nako ni Mayor Victor, ma. Nga dili yun mahimong akong kalimtan. Kutubra unta ko sa high school, kung dili pa sa panabang ni Mayor Victor. Mao pa? Ginumtan siya sa kadaghanan ay dapita tungod sa iyang pagkasalbahis. Pero napasalamat ko na sa liyo siyang kasalbahis, iya pang napaampit na mo na ila ang iyang kayo. Gani, iya pag giingnan sa ila nga dili na maghago og pang-apply og trabaho. Kay anhan na lang ko na may mantrabaho sa ila, ubos niya. O yun ba? Nadayon gito ta to. Kung wa pa may mga ambisyon sa ila nga manimpad sa laing napit. Gusto man may magpalayo aron makalikay niya. Siya ang amahan ni Jude? Oo. Pero kaloy sa Ginoo, wa maliwat niya ang suod akong amigo. Taong tinuod si Bro Jude. Naa sa mga pobre ang iyang pagpati. Mao gani nagkasuod gid mi kaayo. Mulaban siya sa mga gitawag siyang amahan nga mga musimos, mao kami. Kontra niya ang batasan siyang amahan. Iya gani ning gibawi pinaagi sa pagtabang gyud ti adtong mga linupigan parehas namo ni Lolo ug sa uban pa katawhan ini lungsura. Bisag wa ko basuhito ni Jude pero nagkaigon gihapon ko nga buutan siyang pagkatao. Bunawanon og kasigasin si Jude, ma. Wa sa iyang bokabularyo ang pong pagpataas. Humo ka isang duulon. Ug andam yun yung unong sa iyang mga higala nga gitawag sa iyang kilikanan ug mga uyamot. Din, usan ako anak. Kumusta ang iyang inahan? Way swerte. Tungod kay unang siya kikuha sa Diyos. Kani adto, mahadlok ay may matubang ni Madam Rosana. Tungod kay lagi, lain kay sig impresyon namang duha. Wala mo nila, kami mga pobre. Pero in fairness, sa gatong adto, nakato na biya siya sa pag-usap siyang kinaiya. Tungod sa duha niya ka mga anak kapulos yun tarong o tinsamento. Wa man kung pagpabaya sila si Ate Lovely o si Bro Jude. Wa sila ihudong sa pagpasabot sa ilang inahan nga dawaton ang mga kabus kay parehas rin niya nga tao. So, biyudo na di ayro ng mayora? Oh, pero nga nung naman ka? Ngilad ba, anak? Oh, dili man. Dili good. Gusto kong basuhito ining dapita. Iba pa kong maubanan ugma para malibot nato ning lugar, anak? Magsakay ragot ta. O sige, atong nato si Lolo. Ay, kamo na lang, oy. Di mahimo nga biyaan dari bay, kaway tao. Ay, sa pagkakaroon ra nga wa tay laing kauban din hitay. Ugma sa buntag ug sa mosunod pag mga adlaw, di na mo angay nga mabalaka tungod kay nag-hire kog mga tao, mga gwardya gyud gagikan sa agency. Ha? Aron way makasayon-sayon sa pagsuod ining atong teritoryo. Nganong ingon ni anang imong tinan-awan nako ha? Primo? Murag plansado na ang tanan na gusto ni mong buhaton. Sa wa ka pa mo deklarar ang anhin na mo istarmada. Ada mangyod na nak, para smooth sailing ba? Unya pa ba di ay ko magkabuang kung mutugpa na ta dinhi? Natural ga planado yun ang tanan. So, ugma, mag-expect na lang unya ang mga kuryosong tao na gusto mo soroy din sa ibabaw na dili sa yung sudlo ni lugar. Anak yun. Ugma dayon kita ugma sa imong giingon nga mo libot ining lugar para ka masuhito. Oo. Gusto kong mananom. Ha? Aron ugma damlag. Kaayuhan ang akong anihon. Ila? Oh, Dad, good morning. Good morning.
Nganong ikaw may ni adini sa kusina? Hain mo na yung punyetang babae. I'm here! Uy, Wow! Gwapa man lagi! Ingon dili. unsay gwapa. Asa ko ha? Ayog limbongi ang imong mga mata, Dad. Ato baya nang nakita ang tinuod, di ba? Gwapa si Inday, uy. Oh, gamao man lagi na ikang mga arte, Day. Unya, ang ngayon kay kaano imong gisulob. Andam-andam unya ha, kay kon maila na unya ng imong tihan, kinahanglan na nga magbag-o ka na sa imong mga sulubon. Pero ayaw ka bala ka kay tabangan rati ka. Permiya na ang ngayon kay kainday. Kissable lips man lagi ka. Di ba, Dad? Di ba? Ma-in love yung samot si Daddy ni mo na Inday. Di ba, Daddy? Istorya yung tagusap. Pero Inday, murag ako gikuyawan ni Ana Tawan, ha? Nga naman. Kun maguhan, masukano naman kaayo. La, dili ka na siyang high blood. Aw, naara niya. Basta, kay tambag na ko nimo, barogit yun ang imong pagkaasawa. Ipakita niya, nga wa siya masayop sa pagpunit nimo isip ikaduhang asawa. Ayaw kipaalkansi. Kasabot ka. Nakoy kailangan nindot kaayo mo korte og buhok. Abdo naman siya parlor. Makatabang sa to para makamintain ka sa imong beauty. Ako itong isuryahon para maatiman kag sugod. Og unya, ayaw kalimot ha. Asawa ka na sa mayor. Maong ipakita sa tanan nga dili ka basta-basta. Primo, paminaw. Lo? Kung mahimo, ayaw dadang imong inahan sa mga dapit na delikado. Oo. Natural ang dirigid, lo. Ako ba yung inahan? Ako pa rin bangunay sa pagsuroy niya sa mga lugar nga makatag niya o dili kayuhan. Pero may gidungog din sa itong lugar nga naidelikado, lo, di ba? Ipalayo siya sa pananaw sa mayor. Nga naman. Di ko gusto nga mahimo siyang biktima. Uy, sumit tao sa kong inahan. Aron iyang biktimahon. Primo, tumanan lang akong gisulti. Apa? Sige, lo. Ay, kabala ka. Dad, Nagmata ka na di ay? nagkape na ka? Pangape na. Oh, na ng inyong coffee, Dad. Darl. Murag mas mo-enjoy patingali mo nga ani mag-coffee sa garden. Maong ako na lang magidadaan. Thank you, Darl. Dad, si Inday ba? Susoy. Saman. Wala kita yung laing mahisgutan, Jude, ha? Kung dili ka ng abnormal nga dako. Ay, sa pagsulting yung anaw eh. Aron dili ko makaingon nga mas abnormal ka kay migamit kag abnormal. Masakit gigo inis kasing-kasing. Nga no, God? Oh, grabe, sad. Dad, si Inday ba? Sige ka maghisgot ng anak sa laing tao, eh. Ganong lupig pa mahinoon mo'y gilumay, Jude. Gusto ka nga kapahinomduman. Nagkinahalan nga, imo na nang dadon sa usa ka ubigay niyang imong asawa. Para imo mahibawan kung unsay gikinahalan ana iyang pagsabak. Ayaw kong kabuangi, oy! Ayaw kong kabuangi! Unsay kabuang eh? Unsay may buti mo ipasabot, Dad? Nga imo siyang isangon nako? Isangon nimo ang pagdani Inday sa doktor? Oh, ako di ba na? Pasagdi siya siyang kinabuhi. Kung magsige man siyang pahaba ni Moy. Wa ha? Wa gyud. Ay pagsultig yun ana eh. Kay dili kinaiya ni Inday nga magpalaban. Ako ding gusto nga dili nimo siya pasagdan kay imo na siyang tulubagon. O siya akong tulubagon. Human na! Ako na bitaw siyang ipakaslan. Hoy, Jude.
Maayo nang mahibaw mo, ha? Nga atong adlaw sa mong kasal, sus! Kalami bang idagan, oy? Kaya di kita kumutugot nga mahigot ang tambalos-los nga dako. Aw imo unta to gibuhat aron katawan kas tanan. Ngano? Nagtuo ka nga wa kung nakataw karon? Sayop ka ng imong gisulti. Kay daghan kayo nakadayeg sa imong gibuhat. Ha? Oh. Hanga kayo ang tanan oy. Nakaingon gud nga kanay mayor kamaong mupili og ikaduhang asawa? Ilom niya, hudas! Hudas kagid kayo. Yan naman. Gilikay tikas kauwawan og pagdumot sa mga tao dad. Unya imo kong hanlag hudas? Oh! Tungod kay imo kong gikuhaan sa akong katungod. Unsa? Unsa man katungurang buti mo ipasabot nga akong gikuha? Ang paghukom sa angay na kong buhaton. Ha? Sayo na ba yung sulbaro ng nahitabo ni Inday? Imong ipareha sa anak ni Ate Labling nga imong gipatay? O, usa! Ha? Unsa ba imong buhaton dad? Imo na sang hadlokon si Inday aron makuhaan? Ug mawa ang imong tulubagon? O ang inahanagid mismo ang imong wadon dinis kalibutan? Hoy! Please lang, Dad. Ayaw na gid paghimo og lain pa mga lakang nga magkalapas sa balaod sa Dios o sa tao. Oh, Daigan ta lang ka. Nga dili lang kay usa, duha, tulo o upat rang anomalya nimo nga akong nahibawan. Mga palihog lang in taon. Muhangyo ko. Bawi atong tanan. Ug mao nang subaya ang tarong nga dan sa kinabuhi. Natagbaw gyud ko sa tanan nga imong gipakita nako nak. Nindot kaayo. Wa gyud masayop si tatay sa paglabang ining lungsura tugod kay way makahimo sa kanindot ining lugara. Sa una mo pa lang nga pagtunob, ma-in love ka na gyud dayon uy. Ug mo na imong gibati. Oo, nak. Naa ang kahibong sa mga tao nga atong maagian nga nakakita ining atong sakyanan. Dili kalikayan. Labi na kay dili man gid kita kung si kinsa ang sakay. Anak, si Jude. Oh, Imo untag gisampit ug nagpakita ka unta niya. dili pa panahon. Unsa? Ato lang tubaso ang atong pagpanurima. Ay, hain magdapita magpuyo ng mayor. Ha? Tudloy ko no ko, anak. Ha? Pwede, ha? Ngano man gyud? Gusto na ko siyang mahimong higala. Sure, oy. Lagi! Ngano ingon na lang imong interes mo? Makatabang siya dako-dako sa mga negosyo unya nako nga gusto na kong tukuron dinhi. Nakasiguro ka? Oo, anak. Og dili kay dinhira ining lungsura. Kung dili sa ubang dapit sab diin akong nakita nga siguro gyud kaayong muklik ang nahuna-hunaan nako nga negosyo. Di na ko gusto musika ng matagutlo karong panahon na primo. Anytime pwede ra ka nga mohangyo nako nga gusto na ka nga magtukod sab og kaugalingon nimong pamilya. Dili na mo ito. Unsa? Patay na nga akong gugma. Unsa? Ako na ibubo diha nimo ang akong panahon, ma. Oh, anak. Ako nga enjoy nimo kadtong mga panahon nga wa ka sa akong kiliran. No. Yes, ma. Unya kay nagkinahanglan man kog apo. Nagkinahanglan ko. May katugod kag Karong malipay panahon na, ma, way laing mas bililhon para nako. Kundi ikaw ra o si Lolo. Okay na mag... Wa ko'y laing kikauban kundi kamura nga duha si Lolo. Mas malinahon kung mabiya ining kalibutan na. Hey. Ma, Siya ka lang naglakaw. si Mirvic, Aha? nakakita ka ng tao nga naglakaw-lakaw sa unahan? Hain man. Tulo man na silang akong nakita, anak. Katong tuwa sa unahan. Katong nag-inusara lang. Kanang kalit ganing mihunong o may palibot siyang pananaw sa tibok na pit. Kanang disinti ka ay barug. Si Mayor Victor Redentor na. Ay,
Ato na takay murag kalit ng nihapdo sa nga kong tiyan, anak. Di na sa tunay mo tangan niya ipuntik ang iyang pananaw. Let's go. Iyang tang ginuntan tanaw. O klaro kaayo nga tuwa siyang huna-huna ang pangutana niya kung si kinsang sakay. Mao yun. Ingon siya ana usahay. Kung dili pa ka aduna sa importante nga mga lagaw, ug wa pa daghang ati manunon nga importanteng butang sa iyang opisina o sa munisipyo, mao na iyang lingaw ang pagsuri-suri sa palibot ug maniid. O, unsa? Bisan mo sa lakip na sa mga chicks. Ha? May pangidaro na si Mirrick, pero may hugmaon gihapon sa mga gwapa, sexy, ug batanong mga chicks. Oh, correction, dili na makamaong mo pili. Ha? Pwedeng ikaw, bigyan mo na kung makagusto na. Maong ayaw na lang dun pagkita ng tawana. Nga nung pahatlok mang kag makitaan ko sa mayor. Tungod kay kung mga marunong pang tao ang imong pasultihon, siguro kayong maingon sila nga may asim ka pa. I'm so proud to be your son. Oy. Mama, guwapa kaayo ka, ma. Murag gampingan jud ka sa panahon. Kay kung tan-awon ka, murag guwapa ginuunsa. Unsa man sakyanan na imong gusto, bikay palitan ta ka? Oo, no kidding. Love. Just love me with all your heart. Okay, saad na ako, nga dili lagi ko ni mo biyaan. Kaming duha si Lolo. Ha, ma? Dili na. Dili na cute bisa kadus apa, anak. Diyan ka, Dad? Oh. As usual. Suroy sa palibot kay way gidalian. Tana kay andam ng lamisa. Ikaw na lang among gipaabot. Nganong wa naman lang mo mangaon. Angay pabagunan nimo pangutana? Nagsugod ta og bag-ong yugto sa atong kinabuhi. Mao nga gikan karon kinahanglan nga kita nga nag-uban ining baya. Kinahanglan nga magsaw kita sa pagpangaon karong panahon na. Kung may gusto nako nga ato nang praktison sa tanang mga adlaw. Habalad? Kita na lang baya. Maghiusa ta, magsinabta na maghigugma ay. Andam kong magmahal ni mo sa tibuok na kung kinabuhi kay ako kang anak. Apil na si Inday. Kay imo na siyang asawa. Ha! Puy ragaba. Dad, muhang yun asad ko. Ayaw pangitag paagi nga mabikil si Inday. Mas stress. Tunglog para sa kaayuhan sa maabot na akong igsoon. Ha! Pamawi, Dad. Aron ikahatag sa ginodya nimo ang pasaylo sa tanang sa nga imong nahimo. Oh, naala di ay si Daddy? Darl, dali na mo. Dad! Inday, diyakas na pa di Daddy. Ah, Sige na, Day. akuan. Lingko na diha. Aron ta mahuman. Kay nagdali ko. Okay, Dad. Ikaw may pasalamat sa Ginoo nining grasya ang atong sawaan karon. Ako yun? Ako na lamang. Ang in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Uy, kumusta ang inyong lakaw? Natagbaw ko sa tanan akong nakita, tay. Nalingaw yung kaayo ko. Nakakita na gid siya ni Mayor. Ha? Klaro kaya sa akong paglabay. Alkansi si Mayor Vic. Kaya wa man yun siya makita. Kung kinsi sa kasasakyan ni Mama. Kaya may pahiguros man sa si Mama sa pagpadagan. Ay kabalagan lo. Kay paniguro na ko nimo nga kung dili magud kalikayan nga magkailag yun sila si Mama og Mayor. Oh. Dili gyud ako siya tagad og higayon nga makasikit sa akong inahan. Ayaw sad og kabalaka. Kaya ako mismo ang mudispatsar sa inyong mayor kung akong masabot nga mo aksyon siya giat sa akong atubangan.
What's next? Ha? Gitumanan talaga kaganiha, di ba? Nakakita ka? Wag yung ko'y daghang kiyaw-kiyaw. Bisag lami na kang sikhon ang imong manok. Kay wag yung lami kay kaon. Nga naas kong tupad ang akong gikalagutan. Pero gipakita na ko nimo ang pagtahod sa imong gustong nga mahitabo, di ba? Huwag ako lang pasalamatan, Dad. Ayo punta. Nga dili na ko magsigig diktar nimo. Nga ingon anang atong sit-up sa panahon sa tingkaon. So, unsay sunod? Hay, pastilan. Ako na mahinuuri nagpailawom si mong gahom, Jude. Nagawas ka ko'y hari ining baya. Ako paging mayor ining lungsura. Ha? Nagsalig ka lang, ha? Unsay ba yung gikuptan ni mong, ha? Unsay alas yung gikuptan? Nagpakita ka maron sa imong kaod? Muna imong pagsabot sa akong pagpaningkamot nga maduol sa imong kasing-kasing ang imong asawa karon, Dad. Oh, Kung buot gani hunaon, Dad, angay ka nga magpasalamat ining akong gibuhat karon nga pagdawat ni Inday. Kay kung ako lang ang gipasagdan nga mahiubos na nimo, tingalig sa usa lang kapag pamilok, magubagid ang imong pagkatao. oh, Ikaw nga kong giampingan, Dad. Mong ayaw hatagig na utang kahulugan ang gipakita na ko concern. okay. Di na ko makiglalis. O, mas maayo pa. Aron magkasinabot, ah. So, unsa ba isunod na kong buhaton, ha? Itipon na si mong kwarto si Inday. Huwag ka mabuwang? Wag yun. Imo ko ng asawa. Mao may katungod si Inday nga makig-uban nimo sud sa imong kwarto. Kwarto ka na namo sa imong inahan. Kani adto. Patay naman ang akong inhan. O gani sa buhi pa ni. Nangita magkagpuli niya. Karon kay patay naman si Mami. Di kana imong gipuli kay imong gipakaslan. Kinahanglan imong dawaton sud sa kwarto nga imong katulganan. Ha! Gibati na ni kinabuhi, ha? Magantos ka. Kay imo man ang gituyuan. Jude! Dadi lang ko ta mag-away gud. Ha? Di ta mag-away. Ako na lay nahibilin para nimo. Sa tanang tao nga imong gipasaligan, nga bulaban nimo, ako ra gikinasing-kasing nga muunong nimo. Mao magsinabtanay ta. Di ta mag-away. Kusog nga mukilab ang mga adlaw. Di lang niya nato mahibawan. Moabot ng eleksyon. Nahibaw ko. Ihimo na kong kinahanglanon. Mao nga, pakita ako sa imong kabuutan. Haba? Wow! Nindot kay barog mga tawanan, no? Sakto sa lawas o sa barog. Ang ayan kasi ang tanahon nga nag-uniforme na inang gisulop. Ganira sila niabot mo? Taon-taon na yun. Huwag ka makabantay ka na tuog ka man. Maayo. Kay makasiguro na si mama nga dili gud mayano-yano sa pagsuot ning atong pwesto. Maog yun. Aw sa man nagkakita na mo si Jodo Gila. Wa po yung plano nga matubang nilang duha. Kumusta naman ka, ha? Si Amboy, no? Gusto na ko siyang suroyon. O ako siya nang bisitahon ang gamay na kong luna. Imo na po naisgutan ni mama? Ang lula nga imong napanag-iyalo? Wa pa. Ako ito ihatag niya titulo. Pagkanindot sa akong plano para atong hitaa. Ato tong tumanon ang atong ikasabutan sa unalo nga kung marabaho na unya ko atong pabarugon ang usa ka gamay lang native house. Pero ato ginindoton. Di inalisod ka ron nga na ang imong inahan, primo. Kumusta na ka si Jod? Nakasiguro kong malipayon siya uban ni Ila. Siya gud ang midaog. Primo, paminawa ko, ha? Wag siya si Jod siyang pahigugma ni Ila. O wag siya isa nga siya ang nakaunas pagsulti ni ini bahin siyang gibati. Kaya pili mo, nakasiguro ba ako? Ako nahibaw pa ng kasi Jod nga parehas niya nahigugma sa diay kanila. Siguro may tabo nga mo sapaw si Jod ni mo. Itang duha nakaswito sa batasan na ng anak sa mayor.
Lahi si Jud. Doon na siya kasing-kasing nga makamaong mo respeto o andam nga muhatag og higayon sa giisip niya nga tinuod nga higala nga parehas ni mo o niila. Mao nga hangyo na ko ni mo, primo. Ayaw yun o kay ubos nga si Jud ang nakapanag-iyan nila. Kay wag siya. Imo nang siya tungkol kay ikaw man unta ang naakanunay sa doon niila. Pero nanalaw ka man. O kung di ka gusto nga ako'y mahiubos ni mo, ayaw yun kontrahi si Jud. Nakasabot ka. Lo, sa pagkatinuod lang, ako nag-iingnan ang akong kaulingon. Ngawa gid ko'y katungod sa pagbati o kay ubos ni John. Tungod kay, ako may satan. Kaya palabay na ako ang mga kagayunan. Dili ko makaako sa pagdumot ni Jud. Human sa tanan nga kaayuhan nga iyang gibuhat para nato, lo. Dili yun. Bisig unsaon. Mahal ako si Jud. Ay, salamat. Salamat dong. Ay, sige lang. Ato niya silang bisitahon. Pagkabuisit. Nanahidaghan akong ati malunon. Misi awin ni akong subaw. Lain akong lawas. Labad nga akong uo. Muuli lang ako sa bahay. Dili mo tunhay ning akong mga buhatunon din nila. Kung ingon ining wakus kondisyon. Kamen! Hi, Dad. Oh, mayo ka ini aka. Di kaya ako na, Dad. Yapay lang yung mga bisita. Hello, Dad. Wow! Pagkagwapa kiti mo ila. Uhay naman si Inday, Dad. Oh, wa di ay mo sunod? Ganun na amsa ko na siya. Nagkuyog man mi sa parlor, Dad. Huwag akong ilang driver. Mo pauli ko. Kaya naglain ako lawas. O, kung mau, tana. Si Inay. Ay, ni anak ko! Ay, nga nung wa ka man musod. Ay, sa di na lamang. Ay, ato na magugka kita. May gibati si Daddy. Ayaw pa sagdi ha, ati man na. Gibuhatan ta kag limonade. Mao makinay amo imuhang perming imnon. Manimong imno dayon kung sipuno na ka. Murag, namuypoy ang tibuok na kong lawas. Deha ato kiluton. Aron in kahuman matulog ka. Tingali gigutom na ka. Gidadaan ta na lang ka dinhi og linugaw para dili ka na lang manao dito sa silong. Salan manong iton ta ka. Ayaw. Di ko mukaon. Wa ko'y gana. Dili ka na pwede oy. Ayaw lang ko pugsa. Mausik lagi na. Wa gyud ko'y gana. Kasukaon man gani ko. Ay kung mao ka na, kinahalan nga maghimas mo ka. Napas mo ka sa. Ay nagutman ka tingali. Oras unta sa tingkaon, kalimtan yun unta-una ang trabaho. Ay dili bitaw na udagan. Kung dinalian, may masugo man unta ka. Kaya may kapuslanan ni Ani Gibog sekretarya. Ay papagutom. Kaya way maing laki anong pas mo. Kinsa man unya magatiman sa gusto nimong atubangon nga trabaho kung magrabihan ka na si buwag sakit. Pagmatngon, kay usalay lawas nga gihatag nato sa Ginoo. Suway na akong higop ng lanot. Ano ba? Mayon tag matunag yun anang amahana ang iyang asawa. Dili siya magmahaya ng Inday, uy. Tinuod gina. Nasuhito na gid ko ana. Oh, Ako na ito mag... Hello? Could I possibly talk to Mayor Vic? Is he around? Sorry ma'am, but he is sick. May I know who's on the line, please? A long-lost friend. Your name, ma'am, please? May I know your name?
Hello? Ma'am? Hello? Hello? Wala siya. Hello, ma'am? Wala kit. Gisulan sa tingalis kabuang tubabayan na. Wala kagay ideya kung kinsa siya dat? Nagpasad na ang daghang kwanggol ining kalibutan na, Jude. Dili na kong labi na kong sa paghula-hula kung si kinsa siya. Pero ipaniguro na ko nimo nga usa ni mga dawa. Masaktan ko lang si kinsa siya. Okay. So, i-relax lang mo hula-hula. Ha. Kamusta man ka? Medyo bugat pa ang akong lawas. Pa-doktor na lang. Ah, Pa-doktor na lang. magpa-doktor ko. Mas mayo pa. Ayaw na. Ipahuway rin ako. Ay, ko na lang tingal. Mao maugyod, pa-check up na lang una. Aron sa pagsiguro bang wala ing problema. Anda mo na ako sa kinan. Nasakit di ay ang maing laki. Huh. Namatay na lang unta siya ron hingpit nagmagmalinaw ng akong huna-huna. Pagkaswertes demonyong dako magihatagan pagmaayong kapalaran sa Ginoo. Kanindot ras gisangkuan sa gagong dako. Human ko niya biyaing nga lupig pa'y trapo. Magpasalamat ka. Nawa sa kupasagdi sa Ginoo, Victor. Nagipahimutang sat ko niyag tarong. Kay kunwa pa. Niya itong unang adlaw unta sa ito pa nakita. Patay kang ugkaton sa mga tao nga nakailani mo sa taliwa sa karsada. Pero kung nagtuo kang nahuwasan ako sa gipati na kung palagot na sayop ka. Tungod kay lisod yun pa ayong lukahon ang pagdumot nga miturok sa kong kasing-kasing. Inanayon ka. Tanalo? Asa? Abi ko gusto pakikitaan na to ang mga tao nga nahimo ng kabahin sa atong kinabuhi. Oo. Pero di lang natudad-od ang ibong inahan. Kabulag una dito ha, kay doon nagpakoy Zoom meeting ron. Okay naman. May problema. Ah, pag-amping mo. Asa man mo una, lo? Nangaboy lang kung mahimo. Naaraman tingali siya sa iyang bahay din sa lungsod. Sige. Maayaw na lamang gani, kawala yung problema sa imong lawas. Amping lamang gid kanunay, kanahibalo ko, nga naapay daghang damgo, nga wala pa nimo matuman. Tuman ang giingon sa doktor nga ipahuway lamang una kan imong lawas. Tug-ani ko sa tinuod. Ha? Ayaw kong makakita. Kung dili ka gusto nga akong tukon, ha? Alam sa magunit ang ako liog kundi hindi ko kaginawa. Tug-ani ko. Sound sa man. Unsay imong gipanulti ni Jude bahin sa ako mga gipangbuhat sa unang mga adlaw. Wala. Hinayon ko Gito gaanan ta na kasi sinuod nga wala. Pero kung dili ka mo to kay hugaw do kagunaonan, sige tok ako. Patsa ko. Aron ato na jud ka mo tugpat sa prisuhan sa bahay sa ka. Ikaw ba? Ayaw jud ko kagita ha? Ayaw jud ako kagita. Inday! Inday! Inday? Dong Jod. Ano problema? Nganong iyon na mo hitsura? Ano nagunit ka sa imong liog? Kuan gito nakaras lamang ako tutulan dong. Uy, ma. Ato tag doktor.
tingalig natakdan ka ni Daddy. Nga? Dali, nagsabak na ba ka? Ayaw na laman dong, oy. Iinom laman ako ni Uga ng hot lemonade. Mawala na lagi kito. Ikaw bala ka. Biyaan sa kadungha kay maligo na sila kong dali-dali. Sige. Pero ayaw pagkumpiyansa ha. Kung sa paminaw gani nimo kinahanglan gid nga mangita kag doktor, sultidahin ko. Pagamping Inday. Oo, dong. Salamat si mga pagpagkabana, dong. Noong kagayon bisig unsaon, Victor Redentor. Sakop kagayon di sa tanas. Maayo kang mudalas ibuang papel. Aron sa pagpatuos ibuang anak, nga andam di ka mag-usab. Pero mananap ka. Naipalo ako. Ganahimutang yun ako karon sa peligro. Kinig ako kinabuhi uban nimo. Kung mo kumpiyansa ako kaayos imo hang gipakita. Dili sa'yo ng ako sitwasyon karon. Suot ni ini pa ni Malaya. Pero kutob sa kumahimo. Ako ipakita sa ibuang anak nga okay ra gyud ko. Tuwing ka dili ko gusto nga ako siyang iamong. Hanugon kayo kung maguba ang pagkatao ni Dudong Jod. Tungkol lang sa iha paglaban ako. Mong kinahanglan nga ako siyang ilikhay sa kadautan. Wala lang ako ni mo hilap di Mayo Victor. Dili rin unta ka problema na ako. Pero imo yung... Pare! Remo! Mano! Dali lang. Kamusta na ako din eh? Pamin ako, Mano. Siyang miyawan ako mo pa yun. Ano sa mama mo din eh? Ato na istoryahan doon. Kumusta naman ka? Si Ina o John, kumusta? Ako lang kumusta. Baslan man. Ito parang duha o ba ni Mayor Victor sa Dakumbay. Kay mihang yung man si John nga. Dili o na niya ko ang biyan ang iyang amahan. Human mamatay ang iyang inahanog igsoon. Pastilan. Pagkawag yun ako magdahom nga maunay mahimong katapusan sa inahan ng anak ko eh. Ato na to sila si Chulog nila. Karong taon, huwag istorya, Mano. Darl, si Inday? Murag naligo to ganina. So, tuwa pa ron sa iyang kwarto kay nag-ilis. Ako sang ari una, kay ako tong sukton kung unsa iyang plano nga mulutuon para sa panigod to. Sige. Kaya ako sang lilion si Daddy. Basi pag doon lagi kinahanglan. Lais akong gipati. Ay nalang gani kay nakahuman ako gilas. Wala gid ako kasapot akong gipati. Kalit malamin sakit ang akong tiyan. Day? Leila! Musuod ko ha? Dali, Day. Day, unsa may... Oh, Ginoo ko! Unsa ni Day? Dugo man ang binagay Day sa kapitiis? John! Kisa ron? Si Inday, magkali! Day? Inday! Ngano? Dugo! May dugo! Magkali! Ginawa ko! Ano man? Hay, si Inday! Nasa siyang kwarto! Inday! Inday? Inday! Mura ko ani siya, Jud! Ato siya na doon sa ospital! Ilo? Oh, Bay Prem! Tabang! Ha? Ano yung problema? Emergency! Tabang namin ninyo, tay! Among danon si Inday sa ospital! Darl, tawagin si Daddy. Oo, Darl!
Hello? Daddy, si Elanie. Sunod-sunod ayon kay Padungi sa Provincial Hospital. Amang gila si Inday kay nagdugo. Usa? Pagdali, Dad! Ay, kakamo na lang mahibaw niya. Kay, dili pa na ako madaog ang akong lawas. O, sige. Bye. Dili siya makahimo. Naglain pa ko na ang iyang lawas. Kita na lang ko na may baon ni Inday. Sige. Day, Inday, fight lang ha! Day, Ay, naman ha? anong uwa mo ni siya magtingog? Ha? Inday! Day! Inday! Doon na ta. Dal, relax lang. Focus lang sa imong pag-drive. Inday, hapit na tumapot sa ospital. Relax lang yun, ha? Bida. Kabuang gid nako. Ano ba nagpadam gyud kun nimo jud? Ano wa mo ko makahimo sa pagbalibad nga paabuton na nga namo ang pipila ka mga adlaw. Una ko pakasli ang banyagan katabang. Punyeta. Ha. Nakuhaan tingali tong kanahan. Gaba nimong amawa ka. Nagharap-harap sa dayon ka nga maangkon nimo nga kungan. Mao na. Gidi malas ka. Mayroong tagmadayunan ka. Mag-unong mong imong anak. Salbahisa kang dako. Ha! Ang wano niya kay problema. Kailangan tagdugo pa sa pasyente. Ano sa type? Ako, madulil ko. Kung parehas may tipo. Bro? Oh, bro. Hello? Huwag ka lang pangumusta diha para sa mga asawa. Nakabitaw diha. Misalig naman ko nimo. May katungod ka sa pagpaluap. E dili sa yun ang hitabo niya. I know, huwag kay interest nga may baw. Pero kilala nga sultihan di ka. Hindi usikan ko sa umaabot ng talang ko igsoon. Nakuhaan gila ang gaga? Ha! Good for her. Mirlise. Oh, Kadali niyang gipailas kapalaran sa iyang pagkamisyosa. nalingaw ka nga na huwag kang umaabot ng tanimong anak. Kung ikaw pa kay naimutang sa akong dapit, unsay imong bation. Nahibaw gyud mo nga wa ko mahimuot sa iyang kahimtang. Unya karon, angay pa ba nimong ikaybong kung nganong muingon ko nga sobra ang ako pagpasalamat kay wa na ko tulubago niya. Alam mo yun ka nga? Ano? Matapos na ba ang imong pagkabana ni Inday, abi kay nataktak ang maabot ninyang anak? Ha? Mintas buhi pa si Inday, magpabili ng kamatuuran nga nahigot kag gihapon kang Inday. Ba! Ngano bang wa naman siya matiwas? You... Sus! Kinuo ko. Kinupangingon ka ba, Nana? Kinuo ko taon ni mo eh. Anong buhanga ka magigbaba? Ayaw kalimti kung kinsa ka tubangas ka tiling banoy. Ikaw ang gipili sa mga tao nga mo'y mga mahal sa tong lungsod. Unya, ingon na nang imong sinultihan? Puligaba ni mo, Dad. Ha? I'm so proud of you, my friend. Gibuhat lang na ako ang angay. Sigon sa akong nakatunan sa imong bana, my friend. Ako'y magpasalamat nimo para ni Inday, bay. Ayaw na niyo una-una, eh. Kung na ragod. Kapila ba tamatapangin ni Bro Jud? Pero nagkwenta ba siya? Ang atong sabot, nagkutob sa mahimo, uwag gibiyaay. Kinahanglan nga na agad ang pagsinaptanay, ang pagminahalay. Mahal tamong duha. Ug mahal sab ka namo, bay. Sobra gani kaayo ang among kamingaw nimo. Maayo na lang gani kay nakauna-una ka pas pagduaw namo. Tungod kay pareha sa inyong gibati. Sakit sad kayo ang kamingaw nga akong gibati. Tungod sa kataas ng panahon nga, wa ta magkita. Kanindot unta nga pareha sa una, magkakuyog lang gihapon ta. Dili ka Bisag magkita asa. problema. Kung wa pa mausap ang dagan sa atong kinabuhi. Lahi man ang atong sitwasyon karon. Pero kinaray ako ikasulti. Naarag hapon ko sa inyong liyo. Tungod kay ang primo kaniadto ug karon maurag hapon ang pagkatao. Way na usab. Salamat, bay. Salamat kita ayo. Basi na kamata na si Inday. Mubalik una ko dito siya ang kwarto, ha? Ano nga?
Wa man makuyog ninyo si Madi pre. May meeting siya, pre. Pero ay kabala ka kay ni Armin siya ba namo ni primo. Ha? Ang boto sa kay tubaw sa Ginoo nga iya magminggi pabalik ni sa atong lungsod, pre. Ay! Niya sa si Madi. Oh, makita na lagi unya mo. Ay, Magkuyog taro, magkakita mo. Pero ato nang pabuto si primo nga tuwa pa sa hospital kuyog ni Ila og Jud, ha? Hosto doon. Kadaghan pa di ay sa mapangitabo sa mong pagbiya, pre. Oy! Magyod. Ang akong hibungan, pre. Kung anong nahibong asawa ni Mayor Victor, ang ilang katabang. Ang gugmawa, may kepele, pre. Oo, lagi, pre. Pero sa klase sa pagkatao ni Mayor Victor, kisa may makatuo na sa iyang pagkasirok sa babae, diha na siya musangko siyang katabang. Murang komedya ng istorya, no? Pero sa imong pagtuo, pre. Ngano si Inday magkiyagipili ni Mayor Victor, pre? Ang mayor lagi, makatubag ang pangutana, ha, pre. Mao nga, motor. Murang si pre mo na lang uyabot, pre. Pag-ilis lang, pre. Mga tuta sa bahay, aron magkakita sa Madi. Lo? Sige. Kumusta naman si Inday, primo? Nasaman, naatiman sa badayon. Oh, Mo ba? pag-abot lang mo dito. Yati man dahil sa taga-hospital. Kumusta? Nakuhaan yun. Ah, O karon gibunuhan sa dugo. Dako ay pasalamat ni Bro Jud ako. Kaya ako may nakatabang sa paginahanglan niya og dugo. Usa! Galong ikaw ba't? Ha? Lo, sigon sa akong giingon nga parehas big tipo sa dugo si Inday. Mangwa ko magduwa sa pagdunit tungod kay mo'y among gikasabutan ni Jod og Ila sa una mga adlaw nga dili gyud mo pasagdan ang nakinahanglan sa among panabang. Sa ato pa, tuwa pa si Jude og Ila sa ospital. Oh, nananghid lang ko nila nga mauna. Ino lang anak ka sayon. Mobiyahe kang layo, humagakway og dugo. Nahibaw ko giubanan ako sa Ginoo, lo. Maong wag gid ko batiaw og kadlok. Luag pa naman nakahiling akong dughan. Sobra ang kalipay akong gibati. Tuko kinakatabang ko ni Inday. pero tuwa sa si Mayor Victor. Wa, oy. Sa mga apas, nga iya man tong asawa ang inyong gitabang. Namalibad ko nun ni Jod. Kaya naglain pa ko ng lawas. Lahi na yun nato, no? Kita, bisag usa pa atong bation, ato na yun ang baliwadon, basta naanay usa ka miyembro sa pamilya nga tabangunon. Ang dili ng taangay ang mahibuong ni Mayor Victor, lo. Kaya kung magisgot ang tao nga dili daling matarog, kada mao si Mayor Victor. Gina, adun ta magtiwas og istuya sa bay. Sa sunod na lang unya ito nato na doon si Ila o Joe dito sa ato kung mahuman na ng problema, ha? Ato na doon si Mano? Angay lang. Oh, sige. Pwede namang duha mo angkas ang motor. Ato na. Kausik! Day, Abi ninyo. Sa pagkatinuod lamang, no? Dili ra magiluta na ako igsapayan kung dili jud banguno ni Mayor Victor ang ako agdungog. Kay kinsa ra bagid ko. Nalipay na lang yun unta ako pagkahibalo na ako nga nagabunga ang pagpanamastamas ni Mayor Victor na ako. Kay naana niya ako'y gabayan sa ako niyang pagkatigulang. Pero pagkausi, nawala pag yun noon. Hain katong ubang mga disgrasyada nga dili andam nga manginahan sila mga anak gihatagan sa Ginoo nga mabuhi ang ilang mga anak. Pero ako nga andam sa pagatiman sa mga liwat. Mao na gibawian. Ayaw pagpakawa sa imong paglaom, Inday. Bata ka pa. Doon na ka pa'y puruhan. Na dili naman ko gusto mo laom pa ni Ana dong oy. Pagbuod sa tingali sa Ginoo nga makuha tong bataa dong Jod. Para dili siya masakitan. Kaya dili siya welcome sa iyang amahan. Sakit ang iyang pagkawagtang. Pero sa laing bahin,
Maayo na lamang nga gisalba dayon siya sa Ginoo, dili ba? Gilikay na yun siya sa kinabuhi nga miserable yun niya. Pero dili ka mo biya ha. Muli na lamang ako sa mo ang probinsya dong. Dili Inday. Kinahanglan nga magpabilin ka sa kiliran sa akong amahan. Pahuway una diha, Inday, ha? Paninguha ug pahuway. Aron dali karang balikan sa imong kusog. Pagpakalig-on. Aron ato bangon ang laing hagit sa kalibutan nga imong gipuy-an. Welcome home sa bag-o ninyong Pinoy Anan. Mano Amboy. Ikaw liya nakapalit ining bayog yuta, mali. Kaluoy sa Ginoo Mano Amboy. Ay, pagkabulahan yun ni mo, Inday. Oo. Tungod kay wag yung ko pasagdi sa Ginoo Mano. Iyag yung gibawi ang tanan akong mga kasakit nga naagian. Anhin na unya ko ining baya magpakatiguang o magpakamatay. Ano taon? Kamatayo na may imong gisgutan hinoon. Magpakabuhi tao imintas sa atagan paghigayo sa Ginoo. Di ba, pre? Mao, cute. Naibaw kapag unsay rason nga ako kining gipalit nga pwesto ha Mano. Kay, gano'n mali ay. Tungod kay busulti magsadili si tatay, nahibaw ko nga supak yun sa iyang buot nga malayo ining lungsura. Tungod kay nakatun ako sa pagmahali ni Dapita, madi. Mao lagi tay. Nagpasalamat ko ining kamaturan nga ako nga nakita, pre. Kabulahan sa nimo nga pagkaamahan. Tungod kay ang imong anak nga naigo sa dako nga kasakit. Waman mo pataas sa iyang kanang iyang batasan. Bisan pamanog nakagisiyag mga kapildihan. Di ba? Daling kamo tinuon sa pagbangon. Inyo nasad karon, mali. Mano? Makabaos ka na. Nikin sa ba na? Uy, Bungot, sero. anak. Kinsa ang mabasla ni Mama Mano? May tao ba di ay nga nakahimo ang atraso ni Mama Mano? Nakailan ka kinsa? Primo, ang imo mangungabahan ang buti pasabot ni Mano Amboy ni mo. Nakailan di ay ka sa akong amahan Mano? Wala, Dodong, oy. Wala. Tuan kining. Pastilan, mawaragi na ko'y kalibutan na Dodong. Kay mismo gani si Lulo nimo. Wala man gani makailag kinsa kang pagkaanak ako pa. Ang pag-ingon ako nga makabaos na gano'n niya sa mama nimo sa tao nga nakahimo niya katraso kay kinsa naman ron si mama nimo be. Ha? Kinsa naman ron na siya. Dili na basta-basta. Nindot kayo nga ganti ang gihatag sa Ginoo niya. Human niya dawata sa walay kabubuton ang mga kasakit niya. Tungo sa dakong pagsalig sa imong inahan sa Ginoo. Mao na nga, wala gyud siya pasagdi ini. Kanagong pag-ampog ang kanang pagsangpit mos Ginuos kinasingkasing gyud nato nga pagsalig sa Ginoo, siguro magyud kaayo nga mamunga ginag kaayuhan. Dili ba? Mutuo ka na dong unsa no? Kaayo Mano. Da, Wa mo gyud makahimo sa gahom sa Ginoo. mo. Parehas nila. Tungod sa iyang kabuutan sa pagtuo sa Ginoo. Gitagan siya ini og usa ka kabuutan nga bana ug sapian pagyud. Ikaw ka. Way makatupong sa kanindot sa gasa nga akong nadawat gikan sa Ginoo Mano. Human sa way hunong na kong pag-ampo, inubanan sa daghang mga luha. Niya, ang kalipay nga gihatag sa Ginoo. Ang buutan ug mapinagkaon akong inahan. I love you, ma. Love you too, anak. Bisag nabalik pa ang akong mama. Without anang iyang property karon, okay ra gyud unta man. Kaya importante, maura gyud si mama o si lolo. Lo, wala na ko masahid kung unsa ang hustong mga po nga angay na akong gabiton.
aron mahibaw ka kung unsa ta ka kamahal. Salamat sa imong pag-amping nako. Primo, Okay na gid kayo. Nga magpabilin kong pobre basta naalang gid mo permi si mama. Oh, primo, anak. Ma, I love you so much. Oh, kinsa ron? Kinsa man ron? Oh. Abi na kong naglain gid gihapon na imong lawas. Gibati na ko nga medyo kaya na. Mao nga milakaw dayon ko. Wa na lang ko maglangan. Oh, dali nga rin. Kumusta naman ni siya? Ay, sangko sa langit ang pagmahay. Kaysa kadaghang taong luog ng kalibutana. Ako pag yung anak. Wa pag yung tayo sala. Mao pag yung tayo kisilutan. Wa yung tayo sala ang anghel. Naamong lamang gid siya. Sa akong bahin. Andam ginuta ko nga mahimo kong inahan. Nagahinam-hinam na gani ko nga matao siya. Aron nga sa siya makakita din sa kanindot sa kalibutan. Pero naunsa pa? Wala gyud noon siya tagi og gayon. Diyan mo kay but pasabot sa Ginoo ni nga gibuhat. Pagsuwayra ni Inday. Grabe ra. Day, ayaw ka dismaya. Kay buutan ba kaayo ang Ginoo? Unsay imong kalibutan kun ilisa niyag usa ka dosina ang usa nga nawagtang. Ay, dili na lamang ko ay. Dili na gyud noong ko. Magkamatay na magkamatay. Ganahan kang magpaanak og daghan sa usa ka taong walay balatian. Unsa man kay sunod nga mahitabo. Kay gilaan, sundang uban pa mga sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Judas Redentor. Sugilanon nga sinuwat ni Monique de Gracia sa Sidon. Ubos sa direksyon, Jennifer Dato Mendoza. Spinner, Ariel Mancao. Audio editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Garing. Dalit yapon kaninyo sa RMN Drama.